Tapos gahilak-hilak ko. Kay miawan kay ko sa akong mama kay na anak be ako nga kami ra duha gauban. Walay time sa akong life nga wala siya. So murag sakit gikito para nakunahon kusus kanu sa wala ko kabalo kan sa may magkita sa December pa lugar kay December pa mong bakasyon. Pagoy karon kay Mamakak naman ko sa akong mama nga walay klase para lang muuli ko sa balay. Kay dili. Ato nga time, ako ang nagid sa akong utok, ang nagid sa akong heart, dili gid ako kaya nga wala akong mama sa akong abay. Entirety sa first year. Hangtod sa second year, first sem, ingad to ko absinut kaayo ko. Tapos ako ang mga teachers sa senior high nga teachers nako sa first year. Ila kung gainan nga unsa naman ka Nich, di ba naihana sa una. Tapos dili po unsa ko ba ko itubag sa ila. Moingon ko, "Ay ma'am, gibingaw ko sa akong mama, balang ko himuon katawanan, di ba nga nag-college na lang gamingawon jud ko sa akong mama." Mao guro nagniwang ko kay taon. So basta sa to ko gipang kaon rice. Gulay kay healthy ba kayo niwang kay ko. So tambo kay ko sa una gaungiton ko sa una nga gasol. So diri pagabot diri naniwang ko kay akong kay kaon gulay ug rice. Gulay pa jud mo bay timpla maski asin. So nagpolusay ko diri sa CMU kay sa choices sa akong mga interests, ang ako rin yung gipilian na nga time kay wala pa may philosophy kay either political science or BAELS. Tapos, ang ako ang mama, gi-convince ko niya nga wala ko niya gi-convince jud. Ako rin freely nagpili kung asa sa duha. So, ako ang first choice ato Pol-Sci. Tapos, ang second choice na ako kay BAELS. Tapos, di ba, so una ko nag-apply sa Pol-Sci, tapos nasa ko mind, if dili ko madawat, ay hindi ko mag-BAELS. So, nadawat ako sa Pol-Sci, sa nag-Pol-Sci ko. By the way, diri na di ay pug ko nag-senior high, diri na ako nag-senior high daan. Tapos isa na sa rason nga nung akong mama, gusto siya, nga diri na lang pug ko mag-college kay lagi, kanang murag, para niya mas maka-adjust na ko kay nakoy background sa school kay sa senior high ba ako kay online rami tapos pagka first year dayon face to face dayon kay atong senior high kay time pandemic time man to. So pag-abot din ako diri sa CMU gihatod na ko sa akong mama kay syempre dala sa mga gamit gikan sa isla layo pa ba kay gikan pagkamigin so giubanan ko niya. Tapos sa homestay mi nagtulog niya karon nagklase naman. So, mubalik na ako mama sa isla. Gihatod na ko siya sa main gate. Tapos, di ba, ang main gate kay ang bus stop, ang bus paingon sa Cagayan kay dito pa man sa Tabuk sa main gate. So, naadyo ko diri sa main gate. Nako diri sa guard dapit. Tapos, gahilak-hilak ko. Kay, miawan kay ko sa akong mama kay na anak be ako nga kami ra duha gauban. Walay time sa akong life nga wala siya. So murag sakit gikito para nakunahon kusus kanu sa wala ko kabalo kan sa may magkita sa December pa lugar kay December pa mong bakasyon. So naa siya dito sa pikas nga side sa road tapos ako pud dapat sa main gate hilak-hilak jud ko ano mama tapos gasinggit jud ko gatawgon ako siya tapos pag matubang siya kay magana ko unya adto ni sakay na siya og bus kinana nakita na ko na shit na ang bus. Tapos paglabay na sa bus, ang nisakay na ko mamagrabe, naghilaka jud ko dito sa main gate. Kasi nagbinako kog hilak niya. Pagkahilom dayon ako pagkataod-taod, nagtrapo ko sa akong luhag sa akong sipon ingon itong guard sa kilid nga. First year ka ma'am, tapos natin ko nga, oo sir, tapos yan ayun siya nga. Ay okay ra na, ma-okay ra ka. Tapos nagbaklay ko pa ingon sa homestay, naghilaka jud ko na ganahan. Nakapajama pa ko nga terno bitaw ang upper ug ang lower naghilaka jud ko dito sa dalan galingion ko sa mga ga-drive sa motor wa jud ko ilabot mingawon kay ko sa akong mama. Unya karon okay pa ang dagan sa tanan. Ugoy karon kay Mamakak naman ko sa akong mama nga walay klase para lang muuli ko sa balay. Kay dili. Ato nga time, ako ang nagid sa akong utok, ang nagid sa akong heart, dili gid ako kaya nga wala akong mama sa akong abay. Muuli gid ko, dili na jud ko. So gaulian ko permit kasi moingon mga permit naman na klase CMU noon sa bana pero nagud ako ko naging klase gabsina nagyug ko. Hangtod sa second year kanang murag ingat to dayon nga cycle entirety sa first year. Hangtod sa second year first sem ingat to jud ko absinut kaayo ko. Tapos ako ang mga teachers sa senior high nga teachers nako sa first year. Ila kung gainan nga unsa naman ka Nich, di ba nga ihana sa una. Tapos dili po unsa ko itubag sa ila. Moingon ko ma'am gibingaw ko sa akong mama balang ko himuon katawanan di ba nga nag-college na lang gamingawon jud ko sa akong mama. O nya karon kay second year na second sem dito na jud ni absent gi kog straight 2 weeks kay dili lagi ko mo eskwela nagit sa akong mind fix lagi ko dili kay mo shift ko ha dili lagi ko mo eskwela mo uli gi ko mag uban ra ko sa akong mama tapos
nanawag na ko yung kumadili na ko kanang gapangurog na gyud ko kanang gakahadlo ko sa akong course kay guys lisod jud kay siya aside sa kanang lisod siya nga kanang sa diri sa intellectually lisod jud kay siya kanang lisod kayo siya nga kanang bitong dili mo gutanan ka lisod yung murag masulbad dani mo nga mag-study ka lisod kayo siya nga kanang inigsulod mo sa klase o kabaw kung unsaon ka kay reporting o sa kay pangutana ingan na gani dili ko kabalo unsaon ako pagdungan ang tanan kay murag namugod sa akong mind adto nga ala excited na kay ko kay kanang makatry na kung ako lang kay murag ako sa balay di ba kami ra daw sa akong mama siya gabuhat sa tanan tapos gakakita na ko saya nga sayon naman di ay sayon na lang magluto ka muskwela ka teacher ba siya muskwela dayon ka manglaba din kay ni guli manilhig ka sa balay luto kag sudan sayon na kayo siya tan-awon nga siya ang gabuhat so nagid sa akong mind sayon na gid na ako sa layo Ginoo ko lisod na day kaayo nakaingon ginaunsa man sa akong mama ginaunsa man na nagdungan tanan kay ako wala nagig ko kasabot sa akong ginabati like ako na mura gito ako na wala akong undang nya niingon man ako mama nga sige ug undang ka muli ka diri sa balay ikaw mang labatanan nya guys diri lagi ko sa muso nakabalo mang laba kabalo kapag abot ako sa dorm kay 8 may kabuk sa room so nagluto na ko pagluto na ako nisulod ako sa kusina nagdana ako sa akong kaldero nagdana ako sa akong rice yan na din akong roommate ningon din siya magdungag na dani siya ko sige sumangil din ko hugas sa mga plato ko na maski good dili to hugason gihugas-hugason ako siyang gidatan ang yunsan yung pagluto yung bugas so sinirananar ko na yung kilid tapos pagbukal gipawong niya ay gabrihan niya gipawong dayon niya tapos ko okay karon ako na giawat nasakto na ako karon kay pagbukal kay akong ginahon hala kong sudaan. Daghan kay ko gulay. So akong gibat gipang slice ako kung gulay, giyabo na ko tanan dito sa rice. Kaya akong na steam ra nako siya. Saan ko man pagluto. Diri ra po ko nakabaw nga gisahon din ang mga gulay una. Wala jud koy hanawan na so gibutang nako siya dito, so giyabo na ko siya sa kaldero. Mao guro nagniwang ko en taon. So basta to ko gipang kaon rice. Gulay kay healthy ba kayo niwang kay ko. So tambo kay ko sa una gaungiton ko sa una nga gasol. So diri pagabot diri naniwang ko kay akong kinakaon gulay ug rice gulay pa jud way timpla maski asin. Pero dili na ingon guys nga napugos ko nga kaon na natungod lang kay di ko kabalo. Inana gid mi sa mong balay. Dili sa kumusugod nga makaon ko tong mga noodles kay wala ko na anad sa balay kay galuto gid ako mama so dili ko ganan magkaon ng ito so gaantuson to nako hangtod sa nakabalo na dayon ko nakatuon ako unsa pa ako paglabas akong mga sinina unsa ako pagluto sa mga sudan tapos overtime dayon kay naka-cope ra pud ko nga nasabay ra nako unsaon nga mabuhi nga ako ra sa boarding house as a person as a girl ug as a student pud yamutunga sa klase. And then ang gina-remind magid always ako mama pagka nang tinagin ako kaya kanang galisod gid kaayo ko ang ginaingon na gid sa niya kay kuan. Walay sayon diha sa pangandoy. Kay kung sayon pa ang pangandoy dili na lang ta mangandoy tanan. So mugid na akong permi ginaingon sa akong self nga dili gini sayon kay ambisyosa makay tag mga pangandoy. Aw maningkamot gid da magkamuritsing gid ani magsugakod gid da ayo gid tag kamang. So, karon kay graduating naman ko. Tapos, of course, ang ginaingon gid for me, si Ma'am Jorn, akong thesis advisor, iya ginaingon always kay, if makagraduate na kag pol-sci, either ang iya gid ka-recommend, either mag-masters ka, or mag-law, dayon ka. So, of course, anagid plano na ko sa akong utok. Unta gyud nga makasulod ko og law school mugid na akong gusto tapos dili na sad gusto akong mama nga magpakuway makanabitang mag-break sa ko dapat diretso na jud kay kabulong ko sa uban off ni paminawon pero always gina-remind sa akong mama sa ko kay wala mi kabalo kung kanus siya mawala so gusto niya nga maapsan ako ang mga milestones nako sa akong life so hangtod sa pwede ko mupadayon diretso di ko diretso para maapsan pa ko niya nga hopefully mahimo ang abogado ko